Ay mga katik-tik, tanlaag nimin sa ilaji sakay. Ningaw kayo kay dito, di man masiga ang suga. Ayaw man sa ilagay kay hangin man, presko man. Full day ang burnout. Full day and brown out sa Santo Niño. Napa lagi. Jadi bantayo na buwero ng tunok. Simula po sinilas. Dila lay ano. Unsa may biro din na may agihanan di agihan nga hawag. Dool ra. Na, og si maring Berta, maring lalak na. Pero para kung tanaw si mong vlog dito nagkao kag Litson. Ako turak nanay ay. Ngayon ko nakablikson. Kanta in taon sa to yang kanta. Yung kanta ba kanay, pero kung tanaw si mong vlog oy, yan naginom kag tanduay. Good game siguro to. Dili man sa mo labasin ni siguro. Pasilyo. Wa may mga to. Ito, nasa Litson nga. Oh, nas doy-doy. Wala lagi sa nanay to. Okay kalabas. Ay mga katik-tik na Dili, ni Dere. Birthday ni Madam. Ah, birthday to madam. La. Adi to ka Basilio? Uy, na unsa may tawo nang imamata na nga puwa man na. Wala kita nagbangga din. Cake. Gani. Wala kita katumay man ikulob man ang kun. Abi man ako to patay. Ikulob man pagabot sa rescue, nakakulob man itong Tagya sa motor. kargahanan. Aron ka biyaw. Balay-balay. Dili pa na. Kusi unsa man din balkon na kusina pa. Kusina, o kanay. Abuhan. Kusina. Ano diri sila magkukusina, nga sala ram ni kwarto. Diri kwarto ni. Diya sala nila. Mo ni kusina nila. Size lagot to. Oh, kwan. Tungaon ang sina na. Size na. Andies kasi tulo ka mo tungaon. Balik kunom. Lami ang atusod ano kinas nanay. Bulad ra gani hawol-hawol ni tulo ka buok. Ay mga tik-tik na si Lola. Pag si Ate Tiana. Smile. Tarong na. Sila may magbuhat ng statement kato ilapit ko na to. Moment na wala pa to kwa atong kay lugar man ang motor may dibangga ikawat man siya kurba. Ay mga katik-tik, nagduyan-duyan lang sa ko ade. Di ari kay bindot, di ari kay presko ang hangin. Dito sa amo ang balay, sa isa na runoy kuan, suga, napatalimuta, init kayo. Dire o, presko kayo. Kanawa ko na niya. Diyan. Ote, Ito na yung motor. di mo na mamaako, sa ulod na bilat. Tadi ni sa ilong. Kung apay suro ato? Ha? Buha mo gani ko ito na yung wala. Nakdo na bre. Auto ka na? Ada sa mo TV gani ano. Ano ito? Ug mahuman na ni mga katik-tik, magpauyog na sila mag-ihaw daw kuno siya. Kanang unsa pagari ng dagko kayong paa na sa
naa sa kuan. Stress. Sana. Ha? Stress. Sa daw ga? Unsa gani nang mamanga nang naa sa kuan stress. Kanang dako kayo pa Ostrich. Stress kanang dako kana naagbitaw na. Ostrich gani. Ha? Ostrich. Hi mga tiktik. Panday ni sa among balay. Nagpanday mi sa mong balay. Ang akong mama nagkanit sa kahoy. Akong mama nagpanit sa kahoy. Ikaw din nagpanday nga ako man. Basta si Ate Tiana nagpanit. Ate Tiana nagpanit. Anak ni ro si Tiana. Sa naman ako. Ay mga katiktik, paniudtol na ta. Kay gana, alas 2 na mga alaon na naman gani. Wa pa yung mga paniudtol, mga panday. Kuam, isda pinirito sa gulan-gulay. Na, mauna na. Lord, panalanginan ni mo Lord, kaning among pagkaon nga. Bisa gulay ra og kaning isda giprito. Ikaw ang magagiya sa among mga panday bisa gamay ra nga mabusog sila nga walay dili makulang Lord. Kay ikaw wala kami mahimo Lord kung wala ka. Dagalan samahan sa anak sa Diyos na Espiritu. Amen. Gisa ka nga ah. Kasi may magluto ng lawak ko rito, Nay. Na may kanon Aw, nama to yung bisita naman rito ba? saman. Tumpam ito ni Kan. Mama ni. Pulot ba? Si Bibi. Ha? Bibi? Hindi mo na ang bisita. Ito bisita haron. Yung bibi. Aw, kami pulot ba? Pa? Mama, pulot. Ganisa. Alindring. Oh, lindri. May kasimina. Katiktik, balik na. Kaon mo dira. Oh, nakatanda ko ba? Nakadato ko Dool sa pa mo pagkahoy. mga kateknik kami ang among gulay nga gisagulag panirito. Sino siya? Ada. Ano yung lok? Dapat yung gulay lang mo. Ate na dagati. Kay kanon dira. Kol, yung kanong rekol. Nako. Dami kayong gulay. Okay. Ay mga katiktik, ulit na Miss Balay. Kay nasiga naman, o di anami, diri. Yan ka lang. Gusog na kaayo ang kuan, ug mawala na burn out, permanente na lang pang siga kay muyamar man pagbaot out, burn out. Certain iganga dyan diri ganiya ang mga bata inaangal na. Maayo gani kay dituin adto lagi kus talaga gani ha. Kay nagbuso-buso man hangin dito kay busog man kay man mabuot walay igang walay kurente. Shout out cancer. Hector Serna o kang Mamgli Serna o kang Serdino, shout out kaya Sir, o si Ma'am Milani, o ang iyang bana, o ang iyang mga anak, shout out from America. Shout out sa taga Butuan. O si Dante Diwara o si Mayor Diwara o si Dik, baling sila shout out mo diha. Shout out ang taga Davao. Sa Beach Club, shout out kang Bilaan. O mga anak na Bilaan, shout out mo diya. Davao,
kang Jolly, o kang Queenie, o kang Tamia, o kang Jirel, shout out to dia. Shout out kang Prince, o kang Pao, o kang Ma'am Chrissy, shout out mo dia. Labi na si Ma'am Nicole sa Tag-iya sa San Jose, shout out dia, Ma'am. O sa Cancer Fortune, ang kang Ma'am An-An, o ang iyang mga anak, shout out. Labi na sa Emperor, shout out. Lugtoy man nakatagay ni ba? O nakatagay mi kay pagbuhi sa kuan nila gag pangapanday, nagpainuman og isa ka lungnik. Nangauna mo? O nya? Ay, niawa ko. Kanang baso na ay baso niya mabuwak kani kay bukuna ko ng inyong ulo.